di ginato malikayan sa atong pagpangalagan sa Ginoo pagka matinud-anon sa mga pag-ampo, doon na yung mga babag sa ato pong mga pag-ampo. Pero buto ba mo igsoon nga dili ta ng babag makahatag na itong kadaot sa kinabuhi? Doon na yung mga babag nga maghatag kanimo og tubag sa imong giampo. Kaya para masabta na to, nga naa di ay mga babag nga mao di ay tubag sa ato ang ipangayo. So, doon ay mga panahon nga nagtuota kining babag nganong gialaw ni nga dili man ko ganahan ani. Pero dapat mga kadadisi masayran nimo nga tanan di ay babag sa ato ang mga pag-ampo naa di babag nga mao na dayto ang tubag sa Ginoo. Okay, doon ay usa ka mag-uuma o kaning manindahay siya ba? Sa kaning manindahay o mga utanon, ang iyang kalargahan na gyud karumata, kailang ta karumata no? So dili is wala sa motor, katong karumatang itulog-tulog ra ba? Mo na iyang kargahanan para paabot sa Tianggi para maligya sa utanon. So before to mamaligya siya, kat naa siya gampo sa Ginoo mga igsoon nga, Lord, unta mo haruhay kos akong kahimtang sa kinabuhi kay burag ani ra bitaw iyang kahimtang daw pero maminti nga maligya ay utanon. Gusto siya nga muharuhay ba sa iyang kinabuhi. So moto nga sige ko nang gampo. So kada baligya niya, dunay usa ka dalan gyud nga iyang agyanan nga ang makaagi dito karumata ra og motor. So siyempre katong ubang mga mamaligya ay utanon, motor ilang sakyan. Pero kay pobre ni gitaon siya, karumata ra gyud ang iyang itulod-tulod paingon sa Tianggi. So karon ay tabo mga igsoon nga usa ka adlaw niya na katong dalan nga iyang pag-aagian. Dunay dako kayong bato nga nakaali sa tunga sa dalan. Pero ang mga motor makaagi lang sa kilid. Pero kay iya kay karumata man kay kabus lagi dili makaagi ang iyang karumata nga daghan kayong utanon. So moto nga nagproblema siya unsa iyang buhaton nga para makalapos siya. So ang ingon niya ihang kana bang gitulod padaplin ang maong nga bato. Pero dili niya makaya tungod sa kadako sa maong bato. Pero tungod sa panabang sa Ginoo nag-ampo sa Lord tagay kog kusog kay di gyud ko mahalinan, dili ko makaadto sa Tianggi kung dili ni makuha ning mao nga bato. So nag-ampo sa Ginoo tagaan siya kusog. Moto nga gihunat niya ang tanan niyang kusog sa lakton nga pagkasulti na panaplin niya ang bato ug nakaagi siya. Pero samtang niagi siya, naa siya nakita sa gikuanan sa bato ba, giistihan sa bato. Doon na day gilubong dito nga gisulod og puyo-puyo. Karon paghiling niya sa mao nga gilubong, aduna di ay kwarta nga sinmil o mga alas, mga rilo o singsing. So kato di ay batuha, gituyo na ito butang sa usa ka mayor aron pagsukod kung kinsa tong determinado nga makatulod ato, iyaha tong sinmil nga kwarta o katong mga alas nga daghan kayo. Sa lakton nga pagkasulti, may suon, siya gyud ang nakakuha. Tungod kay determinado siya nga gitulod niya ang babag paingon sa daplin. Ug dito natupad ang iyahang pangandoy nga maharuhay siya. Okay, so ang lisod ani sa ato ang ginabuhi, mga kadalisi, dapat determinado kita sa atong mga pag-ampo. Okay? Diha sa atong mga pag-ampo, dili kalikayan nga dunay mga babag nga ipakita sa Ginoo every day. Dunay mga obstacles, matingala kang may nampuon ka, pero naay mga makita nimong mga harang. Walang kabalong sa nga harang na sa imuhang kinabuhi. Once nga naa kay pagkami nampuon, harangan yung ka naghangharang sa imong kinabuhi. Pero dili tanang harang nga makadaot sa imo. Naa day mga harang ituyo gina sa Ginoo kay mao toy tubag sa imong gipangayo. Okay? So dapat determinado kita, dili ta madiskali sa unsay mga obstacles o mga harang karon sa imong kinabuhi. Isaiah 40:31 ang sayo tanyana nga ang musalig sa Ginoo hatagan niya og bag-ong kusog. Sama sa maong
illustration. Di ba, ang usa ka vendor sa ka manindahay, di niya makaya sa iyang kaugalingon. Pero sadyang nag-ampo siya sa Ginoo og kusog, nakaya niya pagtulod ang dako kayong bato nga nakababag sa dalan. And muto hinungdan na nakuha niya ang sinmil ug ang mga alahas. Di ba? So kung usalig dito sa Ginoo, mga kaisuunan, bisan og unsa pa nang babag di ay sa unahan, mahimo na siyang tubag sa imong mga pagampo. Okay? So, ayaw lang i-negative ang mga babag karon nga naitabo sa iyong kinabuhi. Dili tanang babag mag-negatibo ka. Dapat sa tanang babag na mo gusto magpositibo ka. Kay wata kabalo og tubag na, promosyon na sa imong kinabuhi, maong ibabagan ka. Di ba? Kay dili ka babagan kung wala kay kanabang kapasidad. Kung wala kay kanabitang kakayahan, dili ka babagan. Maubabagan ka kay naa kay katakos ng gibutang sa Ginoo sa imuha nga para ma-promote ka, di ba? Sama sa usa ka basketball, ulagwayan ang usa ka basketball player. Dili siya mahimong good player o mayong magdudula kung walay muatang niya. Di ba? Mahimo lamang mayo ka modula kung ni undergo ka, ni agi ka o mga kanang muatang. Di ba? So diya magamit nimo ang imuhang pamaagi sa paglusot, kung saan mo pagtuyok, kung saan mo padalagula, nga dili ka maharangan. So, pinaagi sa mga nag-atang o nagharang, mugawas ang imuhang kakayahan o matalento nga maayo. Di ba? So, inana po sa itong Kristohanong kinabuhi. Pinaagi sa daghang harang, daghang babag sa itong kinabuhi, dili na siya dapat i-negative na to. Kay, mauna siya gamiton sa Ginoo nga mugawas ang iyang mga pabor sa imong kinabuhi.